mayong buntag migoy. Mayong buntag migoy. Kato bang debate nyo gabi migoy ba? Wala naman. Wala naman si Jolito Daig ron kini na sa atong tawgog migoy kasi Jolito Daig katong sa modista migoy may tawag sa migoy. Okay, migoy. Di ba ningon ka sa debate gabi migoy nga imong supakon sa supakon ako sa San Pablo Bacacon, tama ba to migoy? Tubag, ani akong pahayag nga supako nako ang bakak kay ngano man migoy. Tama ba tong nadungog nako? Tama ba tong nadungog nako nga imong supakon si San Pablo nga Bacacon? Pangsupakon gay nako, pangsupakon nako si Jumel ug si Pablo kay gapara sila duha Bacacon mo. Ano dili ana klaro man jud tong imong tubag ni Brad Jumel. Klaro kayong tubag nimo ni Brad Jumel nga supakon nako nga si San Pablo Bacacon. Ni supa ka. Sa bro, klaro kayo imong tubag ha. Di manggod ka Aisa. Di manggod ka kabalo unsay punto por punto. Ana man ang punto akong supakon ang mga bakak ni Pablo kay akong gusto kamatuoran. Ug na pero dili gisulti kay nako gabi ug naa pa si Pablo ako ang makadol kay di ko gusto bakak bro dili man ang bakak ni San Pablo imong pasabot ara kung i-play video ha. Ayo. Imo na bang gawaton karon nga way mabasa sa Biblia nga si San Pablo mingon nga ako Bacacon imo na lang payunan o supakon. Ako ang supakon ni si Pablo perting Bacacuna. Ako ang supakon ni si Pablo. Supako nako ang bakak. Supako nimo nga si bro, klaro to imong deklarasyon ha. Supako nimo nga si San Pablo perting Bacacuna. Taman ragid ka dira bro. Tama ba tong nadungog nako nga supako nimo nga si San Pablo perting Bacacuna? Oo, tabag pangsupakon gay nako ang mga bakak ni San Pablo. No, dili mga bakak. Bro, wala ka miingon sa tubag nimo nga supako nako ang mga bakak ni San Pablo. Sa ato pa. Sa ato pa bro ang lagi ato lang i-grant lang nato. Sa ato pa. Akong apply. Sa bro. Imong supakon sa to bro, imong supakon ang mga bakak ni San Pablo. Ako agani pang supakon iyang mga bakak ug bakak ni Jomel kay gusto ba ko kamatuoran pamaton ako kay di ba ko gusto bakak. Sa tubag nimo ni Brad Jomel kay ingon man ka nga paminaw migoy. Ay sa agod migoy i-live ti karon. Live, nga naka-live man ta diri. Adlok magog live nga. Jesus. I-live ya. I-live sa mo Facebook. Kaya salamat migoy ha. Adlok-adlokon ko nimo i-live. I-live sa mo Facebook. Dili na nako ni live gigilive na. Ay sa paminaw. Akong punto man kun migoy ingon ana. Pangulga mo gagilive. Mga basir na ko da comment lang daan. Akong supakon ang bakak ni Pablo kay gusto kong kamatuoran. Supakon si San Pablo nga Ay sa akong supakon ang bakak ni Pablo bakak ni Jomel kay nga naman akong gusto nga kamatuoran kay matud pagani ni Pablo Romans 3:7. Apan sa akong bakak. So pag-apan sa akong bakak literal na makak siya dili pasabot nga wa siya na makak mo na akong supakon ang iyang mga bakak. Dili ko muuyon og bakak. Taka-taka mo. Muuyon kog bakak mahimo po kong bakakon kay matud pa sa Mateo ay mo mang 15:19 ayaw saksi og bakak. Gigamit bro gituohan ba nimo ng sulat? Bro gituohan ba nimo ng sulat ni San Pablo ng imong gigamit karon? Gigamit man kana Roma? Dili gani kumuto, mo gani kung pagsupakon gidi kumuto no. Nganong gigamit man ani mo nga bakakon ni San Pablo? Di na pati kamutuhan na kay bakakon, masaya na gamit ana. Ako ang gigamit akong supakon no. Bakakon si San Pablo, unya gagamit-gamit kag sulat ni San Pablo nang logic kay lang kurbida. Ya mangulga pag live. Paminaw. Ang katong deklarasyon nimo. Anak ka nga supako nako si San Pablo nga bakakon. Ha? Mo jud ay tubag nimo ni Brad Jomel. Paminaw. Karon ang pangutana. Ang pangutana. Paminaw mo chilin ni. Dili ay sa explain mangutana pa ko. Wala pa ko mangutana gi mo explain ka. Supako nimo nga si San Pablo bakakon, wa ka mo ingon nga supakon ako ang mga bakak ni San Pablo.
Supakon nimo nga si San Pablo bakakon. I-deny nimo ba? Supak, deny. Ni-deny ka nga si San Pablo bakakon. Pangutana, tama ba to? Akong nadungog sa mong debate. Naunsa naman ka brother Ojen? Matud pa sa Biblia kani ayaw dungage o ayaw pagbawase. Kasi dungagi ikaw na nagingon na. Ako ipadungog. Para Paminaw ha, Alam paminaw. mo? Ako ang supakon nga si Pablo, perting bakakuna. Oh. Ako ang supakon nga si Sa chamit Pablo. na ko ni Jomel. Kaya pagkaulawa to si Jomel, puro Oh. wagi na tubag. Imong supakon nga si San Pablo perting bakakuna. Sa to pa, kung si San Pablo, kung si bro sana, kung si San Pablo bakakon para nimo, uyunan jud na nimo din nimo supakon. I-live na ko. Di ba di ko mo bakak? Uy, i-live pag live diha. Lokon man ta. Pag live. I-live na ko ni Bakit. Sus. Anak ka Jowan. Duha ka platform mga ko ang naka-live karon nimo isa ra ka bok nya manghulga ka live. Sige live. I-play pa na ko na imong live diri. Paminaw bro, Ojen, gusto kag debate, tima, pamatudan ako si Pablo Bakakon. Dili na kinahanglan natong debatihan nga no. Deklarasyon naman na nimo nga imong supakon si San Pablo bakakon. Wala na kisklose sa tana. Like, Bro, kami nga mga Hebrewism, nagtuogid mi nga ang sentro sa Kristiyano maong Katoliko. oh, Pero, supakon ako na yung bakak. say, nagtuo ka nga ang sentro sa pagtuong Kristiyano Katoliko. Mao na among pagtuo. Padayon sa ato pa, kamo, dili mo Katolik, dili mo Kristiyano. Dili, Hebrewism gani mi, dili. Hebrewism. So dili ka Christian, Hebrewism. Karon bro, kay kining mga baruganan sa mga Hebrewism, di ba imong baruganan nga si San Pablo bakakon. Diing sitas mabasa sa Biblia nga si San Pablo bakakon. Kanang niingon jud siya ha, ako bakakon. Na Roma 3 City ingon siya nga apan sa kong bakak. Dili wala ko mangutan nag-apan sa akong bakak. Kana yung niingon sa ako bakakon. Mao na gani na siya. Ginga na gani na niya. Roma. Paminaw, tubagon ako kadaghan. Roma. Paminaw sa ayaw. Tagaan ta kadaghang verse. Roma 3 City o kaning 3 City. Korinto. Paminaw sa ikaduhang Korinto 11 17 ingon siya nga ang iyang ginasulti dili gikan bro. sa Dios, dili buton gikan sa Dios. Bro. Dili himo-himo ra niya. Pataka. Paminaw, ang iyang panulti, paminaw at matod pa sa ikaduhang Korinto 11 17 nga iyang gipanulti dili gikan sa Dios, kundi kabubuton ra niya hinimo-himo. Kay matod pa gani niya dire katong 23 nga siya nawad-an og pamuot. Sinawad ang Mo na pamuot. bro, gapo o Mikoy. Unsay nawad ang pamuot? Kita pagkamatata sa bakak. Bro, sa city bro, walay mabasa nga si San Pablo miingon nga bakakon siya. Basahon ako. Basahon ako ha. Darao, apan kon ipaagi sa akong pagpamakak kon ipaagi namakak ni siya na apan kon. Namakak gani. Nakasabot ka grammatical usage. Nakasabot gani nga namakak siya. Kanang pagingon niya apan kon ipaagi sa akong pagpamakak ang pagkamatinuoron sa Dios namakak ni sana. Ako'y basa bro Ojen, ako'y basa. Wala siya namakak ana, wa pa na niya gistorya apan kon. Sus Ginoo kon. Mo ni balinog laing reliyon na bugo mag-grammar. Paminaw migoy. Ning rescue gid ka ni kon ba ni Jumel kay kabalo ba kay Jumel apik. Tanawin niyo moderator, gingnan pagpalasi imong bangutana. Uya po ni mo. Wagi pala si ang dito nga granted imong pangutana. Kaso kay gisip raman sa Uya. Nya manghagit wala na kiss close sa tana kay naman. Ikaw mismo nagingon nga supako nimo. Sus mo din. Granted imong pangutana kung kay gisip man sa negative nga gisip pa double words. Isip niya nga Loya bugayan nimo. So rolling ta next question anang moderator. Rolling. So mo dason nung tagog pangutana matod sa moderator dili palasi matod niyo palasi kinsa may botboto ninyong duha moderator o ikaw galing kay buotan ko dira na ko naingon ana.
Sige, ano, luya po ni mo. Akong basahon na. Apan. Kung pinaagi sa akong pagbakas. Kasi pinaagi, apan kon pinaagi. Ha? Taka, ningon na sa San Pablo nga bakakon siya. Pagkabugua dyan mo gramat. Sa English pa na po. Niya, bro. O sa man nas in English, bro. Paminaw, bro. Paminaw. Asa, bro. Ayaw ko pangutan na, bro. Kay mo explain ko, bro. Kay matud pa gani, bro. Paminaw, ha. Matud pa gani niya nga sa ikaduhang Korinto 11:17 man ka to nga Wala. ingon siya to nga Nga. yang mayahang kabubuton yang kabubuton dili gikan sa Dios kundi una-una ra niya. Say gabuton Pwede ta gikan sa Dios. pwede ta magdebate, bro. Magsitag oras unsa nga tema gusto Di nimo. na lagi ko makigdebate nimo kay in the first place ikaw na naga gituldukan na nimo nimong supako nya makigdebate pa ka. Ano oy? Di ka mo debate nako. Wala po problema nako kay wala po ko'y makuha nimo. Wala man jud kay makuha nako kay di man jud po ko madala nimo. Ha? Wala po ko man makuha nimo kay di man po ko mamili. Matuo kag madala ko sa imong relihiyon nya gulat-gulaton pa ko nimo magpag-live dia. Kayo mahimo ko madala ko sa baka. Sus, Ginoo ko. Imo na nang gituldukan nga supako nimo si San Pablo bakakon, nya makigdebate pag nako. Wala na, case close na ta. Ay mo ra po nang una-una dara dito. Deklarasyon na nimo ha. Akong supakon nga si San Pablo bakakon. Oh, nya magwali-wali pa kang namakak sa nga ikaw ram day mong supak-supak ana. Nya ikaduha, ayaw ka gamit sa mga sulat ni San Pablo. Kay bakakon man ka si San Pablo, dapat dili nimo natuohan yang mga sinulat kay bakakon mga siya. Ugatuwa na brother Ojen. Madala nimo. Ugatuwa nang dakan sa punto por punto. Supako na ako kay dili ko gusto bakak mao na nga ang supako na ako mga bakakon kaya kung ipabalik sa kamaturan. Di ko matuoran. Naday sa inyo nga ang kamatuoran. Naana mo ang kamaturan unsay gingon? Kisa may gaingon nimo nga naa sa imo ang kamatuoran. Ang Dios, pasa-pasa. Kano sa am kagiingnan sa Dios? Gitiksan ka. Sa unang pang panahon, bro. Sa unang panahon, naanak ka sa unang panahon? Giingnan ka dito? Oh, ang sa among pagtuo, bro. Ang among pagtuo. Si among pagtuo. Kano sa among kagiingnan sa Dios nga kanang inyong pagtuo insakto na? Mura na maka si Jojo Tikilyo nga di na kamo mutana. So di ka mo mangutan na tumaga lang. Giunsa man ka pag-istorya sa Ginoo nga kanang kamatuoran nga naay mong gibatunan tinuod na. Hindi akong basahon. Akong basahon. Huwag naapil pa mo ani. Kung basahon, diri salmo. Salmo. Mo pa man ka ng salmo naabot ni buhi ka ng dapita salmo pagsuwat ni Salmista David. Kami na kung basahon. Ayaw jama-jama na diha kay Nalukop na magkakutlo-kutloan. Wa pa man ka naabot ang salmo. Sa diha na day ka ng panahon sa pagsuwat ni salmo. ay siya ayaw pag-watch kung basahon. Si buot ko sa nangutana ko nimo kanusa ka gingnas Ginoo nga kanang imong kamatuoran tinuod na. Niabot pag salmo. Naa ka na salmo. Siya kami na. Kataka. Ka pangitao. Salmo si 247 19:20 gahinon kaya sa ang ina ko si panoy pagtarom ng ko. Hoy, pag-live na diha. Gulat-gulatom tani mo mag-live. Pag-live. Dito ganahan og live, bro. Kung basahon, bro, kami na. Adlock juga mawawan si mga followers. Kami na, ginapakita niya ang iyang mga pulong kang Hakob. Hakob. Ang iyang kabalauran ug Si Hakob. ang mga tulumanon. Si Jacob gipakitaan niya si Jacob di ka. Paminaw, bro. Diyan ka. Ay matod pa siyang Pablo. Paminaw, matod pa si inyong Pablo. Ikadol. Wala kay pagsabot, pasagdaan ka niya. Oh, padayon ta sa 20. Wala niya buhata. Ang Dios tagingon na niya. Wala niya buhata ang ingon niini. Tabisan unsa nga nasod. So wala di ay niya buhata bisag unsa nga nasod ang Oh, padayon. oh natanawa. Tungod sa iyang mga tulumanon, sila wala mangkabalo ni. Na. Wala din niya buhata sa bisan usang nasod. Yang ano nabot man sa Pilipinas.
Wala niya buhata, Brother Ojen. Kanang taon na kapalauran, gihatag sa ubang nasod. Una, nganong naabot man na diri sa Pilipinas, nga wala din na niya buhatang gihatag sa ubang nasod. Wala niya nagpapractice sa mga Hebrewism. Ang kaloy. Pagkawagi lamig, Miss Brother Ojen. Nabansat yun sa sige basta. Ay sa Agoy. nagpapractice sa mga Hebrewism. Aron mag-apil sa kaluwasan. Unya ka mo noon. Niingon ka nga, na imong gibasa, wala na niya buhata sa ubang nasod. Nganong naabot na diri sa Pilipinas, nga din na niya buhata sa ubang nasod. Naabot gani kay nagpag-graft mi sa mga Hebrewism. Kamo wala mo nagpag-graft, mao nang wa mo na-apil, kamo ang gipasabutan ni nga wa mo ma-apil. Basaw na to. City man nagway to. Ha? Ano, haluyan mo eh. Anong sabihin taon ka? Paano? Sakit ang kamaturan, no? Ningon si Salmista David ba nga, ang mensahe, gihatag lamang na, asam na gihatag? Sa Israel. Wala na niya gihatag nga to sa ubang nasod. Nganong naabot man na diri sa Pilipinas? Nganong naabot man na diri sa Pilipinas? Nga wala na na nagihatag nga to sa ubang mga nasod. Giklaro na sa Biblia ha? Ako basahon na. Basahon. Gainawi. You made my day laughter lagi karon. Ngano man to? Ara o, Salmo. Asar to. 127. Asa man to si Dudong? Salmo 127. Gihatag niya iyang mensahe, ahana gihatag ngadto sa iyang katawhan. Ang iyang mga balaod pahimatngon asa ngadto sa Israel. Wala niya buhata kini sa ubang mga nasod. Ngano man ang naabot man sa Pilipinas? Ngano man ang naabot man sa Pilipinas nga wala man ang tanan niya buhata sa ubang nasod kay didto rom na sa Israel gihatag. Mauna, Brother Ojen, ayaw mo pangawat og kasuguan na mo. Kasi ngawat kasuguan na mo, wam ko mo talan ngawat na mo. Kaya wala na mo gihatag na uban na mo aba ng kasuguan. Ang ingon ka nga gitag unsa mang pamagiha nga sa sa may gaingon nimo nga namos ka maturan kutlo ka ni Salmo. Salmo 127:19 gihatag niya ang iyang mensahe. Asa niya gihatag ang iyang mga mensahe? Bisan paganig ka mo, Brother. Bro, asa niya gihatag ang iyang base aning akong gibasa. Base ani akong gibasa. Asa man niya gihatag ang iyang mga mensahe sa? Dito kani sa mga Israel mo, dito kami dito ra di ay sa Israel. Wala buhata sa ubang mga nasod. Sa explanation ako, ay sa paminaw sa explanation mo, bitaw kami nagpag-rap sa mga Israel along doon namin kaluwasan. Doon na pipikatungod mo tuman sa palaod kay nakakuan naman. Bro, ani ba? Sa mami kamo kay Bro, wala man mo ani ba? Na wala mo ikatungod na kaning balaora. So kaning balaora gihatag ra ni didto sa Israel. Wala na niya buhata. Wala niya buhata. No, sir. Wala niya buhata sa ubang mga nasod. Sa ato pa kung gusto manggali day ka, dapat ni adto kag Israel ug didto ka nagpamimbro ani. Ug nganong naabot man sa Pilipinas nga wa man na buhata sa ubang nasod nara man nag-Israel. Agay. Unsay ingon ni Kristo? Si Kristo. No. Ayaw sa ng Kristo. Ako sa kalibutan. Ayaw sa ng Kristo. Naapataan ni Salmo 147 verse 19 to 20 niya. Mambak ang Kristo. Jama-jama. Ramaga. Kayo amo ang pagtuo. Kayo ang pagtuo. Giunsa man na. Naaman dahil na sa Israel. Pang-Hebro. Sa ato, padili na pwede maabot sa Pilipinas na kay Israel na may gitagaan na. May labot sa Pilipinas. Mao nga Nani aton tagang Israel. Paminaw ba di makakasabot. Pasagdan lagi kaingon ni Pablo. Si pasagdan. Kaya lagi gamitan nas Pablo kay bakakon magana. Di mo nagtuuhan ng mga sulat ni San Pablo. Nga bakakon magana. Rapot. Nya ikaw ra boy ga supak-supak ka nga. Supakon ako San Pablo bakakon. Nya gagamit-gamit. Ayaw na gamitan ng sulat ni San Pablo kay bakakon magasi San Pablo. So di ka pwede makagamit ani mga sulat sa mga bakak. Loya. Stilan niya, mga agad, ilaib niya. Dokon man.
Nagkahina, mga nagkadugo. Adi Di nagkahina. balhin og laing relihiyon, isa mo og kabugo. Ayaw padala na mo mentor-mentor kay padadaan mo mentor dire katong istoryahon. Nako din mga kalusot na ko. Ah, Mentor na ko. mentor mo gisaligan dire na, paniana dire. Iyan. Yato istoryahon na. Boynas mo. Boynas mo dag. Ah, di man day ka masugot. Dapat tabang si mong mentor. O tanawa, kanang imo simbahan nga giyong kag Hebrewism. Questionable magigisa na tawahan na gadala na dire nya mayon kag 16th century. Di na lagi na. Mura mo guhong ani bang intong harag kilat resultas dalugdog. Ang sulpot kaning mga Kristiyanong tagak. Unsa ingon ni Kristo? Kinsa man to mga Kristiyano? Kinsa man to mga Kristiyanong tagak? Isa. Kay ang mga Kristiyano man gud Brother Ojen. Katag kaayo laylay baruganan. Sa kinsa tong mga Kristiyanong tagak? Ngan lito. Ang mas mga Kristiyanong tagak kanang mga lagi mutok-tukod lain mga bundok nga Lagi kinsa lagi. Tagay ko kinsa mga pondok Basura tungkol dili po ko tagak. kaingon nga RCC ang tagak kay nga naman ang RCC mo'y na sentro. Ah, Ang gawa sa RCC Kaning RCC nga sentros Kristiyanismo, mauyan ka nga ang RCC mo tinuod nga Kristiyanismo. pero dili tinukod ni Kristo. Ah, pero dili tinukod Kanang ni- Kristiyanismo nga RCC kisa may nagtukod ana og di si Kristo. Ikaw na bitaw na sa mga si Constantine lagi na. Constantine kano sa nagsugod si Constantine? Ayaw lagi ko lipat-lipat. No. Okay. Si Constantine kano sa nagsugod? Di na ako natubagon. Di katubag. Agay. Di katubag. Mahagi to debate. Tubag lagi na Agoy. ako. Pada pa mo Matubag lagi na ako. Palaban sa imong mentor, ipasulod imong mentor dire. Paminaw, di matubag lagi na ako. Pero na ako natubagon kay nga naman. Ha? Hindi naman na mo nga pangutanan. Di kaya. Ano na posible? Lagi nagtukod. Ingon ka nga si Constantine, kano sa nagsugod si Constantine? Ayaw lagi ko. Agay! Tubagan na, kaya nga naman. Ayaw man na sinod ang pangutanan. Pangpulasgaw man ang Kung sa'y pangbulasgaw? Ikaw gaingon nga kanang Kristiyanismong Roman Catholic Church, si Constantine nagsugod. Kung saan to iga? Paminaw ba? Paminaw. Kaya ubukin mo nga si Kristo. Ayun na ba? Kaya ubukin mo nga si Kristo nagtukod ana. 33 AD, yun nga si Kristo. 31. Di ba? Di ba? Ang ingon ka nga ang Kristyanismo ang sentro ang Roman Catholic. Di ba? Unya mga Kining Roman Catholic nga mo iniingon nimog sentro. Kinsa may nagtukod aning Roman Catholic ingon ka nga God ni Kristo. no sa Hebrewism magha ka. Mao lagi. Oh, Pero ayaw ko pang kinsa man is Constantino nga imong gidudahang founders Katoliko. Pumunta na sa paglipat-lipat si mong Dili man na lipat-lipat. ulong away. Katuo kag dili na lipat-lipat. Katuo kag mauwat ko nimo. Dadali mo mentor dire palaban sa mo mentor. Sige. Kay matod pa gani sa imuhang Pablo, imuhang Pablo ako'y labo. Ayaw lagi gamita na si San Pablo kay imong deklarasyon nga bakakon si San Pablo nya mo gamit ka sulat ni San Pablo. Bakakon mo siya. So tanan-tanan niya sulat ni nagtuhoy kay bakakon mo gana. Sula kay katungod mo gamit natin. So, gamit ka sulat og mga bakakon binuang mo na. Mo gani nga ingon nimo sa imuhang Pablo, sa imo ra pong Pablo ba wa ko'y apil. Ay, lagi na gamita San Pablo kay imong deklarasyon nga kanadang imuhang ida Elohim nga relihiyon ang inyong doktrina si San Pablo bakakon. Karon kay bakakon na San Pablo ayaw na gamita yung mga sinuwat kay bakakon man siya dito kas mga nagtugag tinuod mo to imong ikuan. Mo gamit ko sa sulat ni Pablo. Sumag rapod na ko niya nga siya dahil Katawanan kaayo. ipapamatuod na ko nga siya. Pare. Kaya ang ituan kay bakakon. Ingon ka nga ang Roman Catholic Church si Constantino ay nagtukod. Kaya pondrita ni No. Isa. Ingon pang Peter Pindon. Agoy. Asa man ay kinsa man is Constantino. Stoy. Pindon, saan na dong? Agoy.
Di ka ayaw yung mga way klaro Kasi way ka, ikaw na mahayag ana nga si Constantino, di pangutanon di kang Constantino. Unsa mang tuiga si Constantino na tao, then kanusam siya nagtukod anang Roman Catholic. Di lagi na ako sana ginanta kasi wala na sa Agoy! wala na sa argument, wala na ito. Unsay wala sa itong argumento. Si Pablo Pacako. Kumbaga, lansang na kuning pangutan na kinsam ginas Constantino nga gidudahan nimong founder sa Katoliko. Mabuntagan ka panangot. Baka mga pangutan na wayan. Why? Kunin taw-taw. Bye-bye. Agoy! Bye-bye. Unsay ingon nga ni Cristo brother Oje? Ay, Kristo ba, oy? Mahal. Di ba ang imo deklarasyon nga kanang Roman Catholic Church si Constantino ay nagtukod? Alang sa ka Uy. paminaw. Kundi kato lamang basa. Mateo 10:6. Bayo. Yara kung katawan wala kung mga Katolikwana. Ang atong pangutana ba? Kining imong gipahid-pahid nga si Constantino ay nagtukod sa Roman Catholic. Unsa man ang tuiga, bro? Ilan kung tawagan ako Pangita Agoy. na iya mo pangutana, bro. Tawag mo Miguel kay Pag-live ba, then ipakita sa imuhang mentor nga, mentor, di ko katubag sa pangutana. Tawanan kaayo. Dili ko mo yon si mong baka. Migoy! Tapos di ko mo yon si Tubagas ako, Migoy. Ay. Ato lang yung clarification, Migoy, kay basig daghang mukuyo ganing imong Constantino, Migoy, nayamat na, Migoy. Basig puratag Poncio Pilato, ani pag-abot sa impierno, manghinaw na ka, Migoy. Nawa mo ko ilabot, ana. Bayo! Sentros pagtuong Kristyanismo ang Roman Catholic, kisay nagtukod. Constantino. Pag pangutaran nas background Constantino, di ko rin tubag. Kung saan na? Uy! Wala kay laing pangutana ka. Kana. Lasgaw nga pangutana. Dili mo na nilasgaw! Dili na nilasgaw! Dili na nilasgaw, ha? Ikaw nagamit anong terminong Constantino. Sumala paminaw. Pangutana gali sumala sa Biblia di kay sumala. Lagi, di ba? Oh, kanang Constantino imong gingon nato nang interbyuhon si Constantino diri. Ikaw gagamit ana. Oh. Then sukad karon kanang imong Biblia kay matod pas inyong baruganan ng Ida Ilua. Oh, Ilua ra gyud mong rugay na sa impierno dito. Nga si San Pablo bakakon sukad karon kanang mga sinuwat ni San Pablo langkata na si imong Biblia ay nagtuhi kay bakakon San Pablo gud. Langkato na nimo kay bakak man di minto ani. Agama. Di ginagawa nilang kata. Then isungag naman ako ni. Gadala-dala kag mga bakak, gadala-dala kag bakak di ay nga mga statement kinahanglan sa Biblia gisuwat. Dalaw na ko ning baka kay ako. Unsa man ang Biblia ha imong gigamit? Dagan ko ni Biblia. Ano kay kanang imong gibasa karon ba? Ni Pablo. Kay kanang imong gibasa unsa man na King James, Mayong Balita, Good News, Anyo International, Revised unsa man na? Kasulatan bro, kasulatan. Unsa kasulatan? Ano ta? Iba, di ba naman yung mga version ron, ay King James version, na Anyo International version, ay Revised Standard version. Di na mabala ng version dire bro kay napana na sa kudugayon di na Sino mabala. pala sa kadugayon? Ang imong gigamit King James version man na, klaro kayo, tama? Di na gani melan kay. Bisan pag din mo na, bisan pag di ka mo tugano na, kay klaro kayong konteksto na, King James na, tama mali. Dili gani ni nako, di na gani mabasa nga. Di pon mo tugan. Agoy! Nabana na sa kudugayon. So Pablong bakakon. Ang imong gigamit ang King James version na. Kay gisundan na kog basa King James version na. Ang pangutana kanang King James version nga imong gigamit ako sang iad si Peter Pindon be karon magdebatehay mong duha. Ane kay baut-baut mo kay mong duha ni kay. Bro Jen, move on na sa bakak bro Jen. Pakuan na pag-grabs na sa Hebrewism marong doon natin kamatay. No. Wagay kay katugad kay sa tawa nagadala ni mong Hebrewism dire nya. Imo ko pasakupon na nimo ko. Oo, lagi. Ang pagtulit tawo.
Unsahan man na imong pagtuon diri sa Pilipinas ug walay tao kasangyawan na dili gikas gawas. Do nagitiksan ra ka. Pasabot Gabidyo call mo hoy pag lagi brother Oji. Pasabot lagi tao ang nagdala dili ay di tao lagi. dili tao ang nagdala kundi ang Nawa nagasalimuan. Kaya sa nga ang nagdala